naglaom sa panalangin sa Ginoo. Ning mga adlaw kanunay naan nato ang hunahuna nga nag-agad sa panalangin sa Dios ang tanang buhat. Sagad nga matinumanon ta, apan bisan pa ni ana, wala tay panalangin ug walay bunga. Sagad nga makugihon ta, apan bisan sa pagkamakugihon nato, wala tay panalangin ug walay bunga. Sagad nga motuo ta, ituog gyud ta nga makahimo ang Dios. Nagampo sab ta nga mubuhat gyud ang Dios, apan kawang ra ang tanan kun dili ta niya panalanginan. Sa madali o madugay, mudangat gyud tang mga nag-alagad sa Dios nga maglaom ra sa panalangin niya. Kung walay panalangin sa Dios, dili gyud magpulos ang atong pagkamatinumanon, pagkamakugihon, pagtuo ug mga pagampo. Apan, kung panalanginan ta sa Dios, duna gyud bunga bisan pag murag nasayop ta o wala nay paglaom. Busa, may kalabutan sa panalangin sa Dios ang tanang problema. Palit na karon, pinaagi sa pag-scan sa QR code o pagduaw sa Facebook page sa Gospel Bookroom of the Philippines o pag-adto sa website sa www.gbpi.org.ph.